Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Gidumtan ko ka ng maubatan noon, Tarsila. Sige. Paghimo niya og dili maayong patok niya. Kay makita gini mo unya ang imong gipangita kunyo. Gihagit pagyod ko nimo, Tarsila. Naarani mo kung saan mo pagsabot po niyo. Basta kinapati mo ng akong gipamuong. Hinay-hinay yun ay nga mga yakyag ang mga sikreto sa paglabay sa mga panahon. Ikaw ug ako, parehong dunay gitago ang baho sa kagahapon. Pero sultihan ta ka, kipanalipdan ko ra nga umaabot nga mo'y nalatid ang daan sa karaang pasahon. Nalatid ng daan nga ang mabalaan kayo dunya inikabot sa gikatakdang panahon mao ang mga antikristo. Ayaw iyagyag ang dili paangay iyagyag punyong. Tungod kay gihana ay na ng daan og may tukmang panahon para unya anak. Ikaw ang nakita ko nga maoy unang guba sa giplastada ng daan sa kapalaran. Ha, ayaw ko sultihig ingon anak. Kay mas nasayod ko sa akong gibuhat. Ayaw gyud pagpakasayo. Kay hait ang nagkayong mga mata sa Dios nga ribulto nga maoy atong giampuan o gialagaran. Wa og wa gyud ko'y gihimo makaguba sa mga plano suma sa Hesus at sa karaang pasahon. Maukid ang matuman inig abot unya sa gikatakdang panahon. Pues distansya na ng batanong tiga-syudad nga anak ni Ma'am Rolayda kidili siya mao ang gikinahanglan aron matuman ang unsa may nahisuat na sa kasulatan. Ayaw lagi kong badlonga kay wa ko magpasagad sa akong katungdanan isip usas mga pinielan sa kasaysayan. Sila si Brena maoy atong gikinahanglan. Siya ang bugtong paglaom aron makalingkawa sa mga binilangkong mga kalag sa yuta sa adlaw nga maoy maghatag unya og kahusay ug kayusahan sa kalibutan. Punyong, Ayaw kalimot, kita ang naghupot sa tipik sa karaang basahon nga wa mahiapil sa balaang kasulatan, ang tipik sa libro ni Enoch. punyong, bantay gyud nga dili makasud na si Jo Marie sa restricted area sa karaan gabay. Ang tinakpanglawat ni aning Senior Benedicto Buenavides. Nga naman ko. Uwa ko makasabot sa kong kaugalingon. Mura ba ka? Kibati na ako nga naa din ang dapitang kaputol sa akong kinabuhi. Nga numipati mo kong sama ini. Nga mura ba ka? Na ay nakapuno sa mga kahawang sa akong kinabuhi. Sukad sa bata pa ko. Nalipay ko, Krisha. Nga imong gikasinabot ang terror nga caretaker ning karaang bay sa mga Buenavides. Sinangtar sila. Tingali, mong nagkasinabot mi kay parehas mig batasan? Mao ba? Pero tan-awon talag kinsay mas maltita na mong duha. Hinahinay ang batasan ni mong basura, Krisha. Hey! Gibanata na basat ko ni mo, Chomari? Gitambagan lang di ka. Kay sila si Kuya Torrebio ug ang laing caretaker din hinga si Noy Punyong. Nalain na ba sila nimo? I don't care. Krisha, Malain day sinoy punyong nga tinuod man sad nga nakalitan ko sa diyang miduol siya nitong gabi una. Kisa ko'y magdahom nga naay mo duol pagkalit nga murag naagi kapino silay kay naghupo-hupo man. magmatngon lagi unta ka ng sultihan nimo aron di ka kahubsan sa uban. Ew, I don't care. Oh, speaking of Kuya Toribio, nga bang malain man siya na ako? Nga igo naman ako siyang gimandaran nga hakuto ng among mga dang bagahi.
Mo prangka gyud ko. Musulti ko unsay gusto na ko isulti kay dili ko plastic, no? Ay, and Jo Marie, again, I don't care. Kining. Okay ra, oy. Mana to dong. Gikalimtan na nako to dong. Gikalimtan ko bisag ang kayubos ni apas sa akong dughan. Oh, Kuya Toribio. Kining. Basta kay mao na to'y akong desisyon dong, ha. Magpaybaw lang ko. Ha? Paybaw di ka pag-usab nga kung dili gyud mi magkasinabot anang Miss Tricia. Muna ko pagpauli ni mo siyudad. Sige. Ikaw ang magigo, Kuya Toribs. Usbon ako. Sorry gud kayo sa dili mayong tinagdan ni Krisha dihan nimo. Kining. Pastilan, Dolor. Ano gon, gyud kay nang imong kagwapo. Nga, nagpakabuang lang sa babae. Nga samang Miss Tricia. Pagkagbutan. Ug mas nindot pa na niya dongoy. Kuya Toribio. Kining. Gusto akong gisulti. Di ba? Dili ingon na anak ka sayon, Kuya Toribs. Kay suod ng daan ang iyong Mami Rolaida. Ug ang akong Papa Maynard. Sugat sa mga batanon pa sila. Kining. Okay. Mamanggod ka. Mamangyod. Sige lang. Pero ang akong pangutana ba? Nagkarelasyon ba lang di ay mo anang Miss Tricia tungod lang kay suod ng daan ng inyong masigkag ginikanan? O tungod kay mahal gid ninyo ang usag-usag? Wa ko makatingog sa gipangutan ng Kuya Toribs na. May puntom sab siya. Pero naglibog ko. Unsam giday ka ang tinuray nga rason sa akong pagpakigrasyon ni Krisha. Gugma gyud ka kining gipati nako para niya. Mao ka. Punyong, may nabantayan ko ni Wada. Unsa ka na, Tarsila? Hait og musok anon kag tinan-awan ni Miss Krisha kung makita ni mo siya. Wa, pag yun mawa sa kong huna-huna, ang iyang gibuhat nga pagpakaubos sa akong pagkatao. Kapila ta ba kaing ng kalimti na to, ha? Nakaila ka na gyud nako, Tarsila. Punyong, ayaw gyud maghuna-huna og daoton sa maong batanon. Ayaw gyud punyong. Nakaila ka na sad nako kung maunay masuko. Tarsila. Hatagi bisag jutay na lang kayong respeto ang iyang pagkaanak ni Ma'am Rolaida. Kinsa suod kay sa atong agaw nga si Sir Menard. Maura gyud ka kanay igong hinungdan kung nganong overprotective ka sa maong batanon. Ha, Tarsila. Ingnan tamparsa! Kay tamparsa sa day kamuktuta ka! Sige, tamparusa ko no kipatiran ta sa kang kianga ka. Nigara sa tada! Kamong duha, Darwin, Ashing. Unsa inyong namatiktan dinis karaambay? Uwaman. Bitaw, wa man siya mari. Aw, katong pagpaingon hinon namo din nga saag be kay Mino, moro to. Nabot nga tong tingalahan kay lapit. Mao ba? Nagiday something scary aning karaang bahay ninyo, no? Oh, ha? Wa. Wa man, Ashing. Ako'y naon, di na bag-o para nako ang mga istorya bahin anang napitagod. Kaya kung apuhan, lumad man nga tagalungsod sa La Castillon. Sa pikas ka ng lungsod. Para nako, normal na nga nagikadlukan ng mga sugilanon. Nga yun ini mga ancestral house ba? Nga natukod panahon sa mga Espanyol. Wa lagi may namatiktan si Krisha. Awa pa. Pero pananglit, naam ganina. Ay mo padaos kadlo ka. Sangpit sa Ginoo. Lito ka ang Salmo 23 sa balaang kasulatan. Gusto, nahinumdum ko. Monay pirming ilitaniya ni anhing lula nako kani adto sa buhi pa. May kanta man gani na. Ug iya gyud ang kantahon pirmi. Maayong tao ang imong inahan nga si Ma'am Rolaida. Ug suod kay sila sa mong agawon nga amahan ni Jumari.
Business partner ni Mama Rolaida si Tito Menard. Abi mo, Miss Krisha. Hmm? Nalipay kay ko na ikaw mo nahimong hinigugma ni Tio Marie. Oh, okay. Fine. Pero makauyon ka man uwa. Wa kay lapot. Kay agaw ni mo sa Tio Marie, ug ulipon ka lang nila tinhi. Pasensya ha. Sige, biyaan ta ka din, Miss Krisha. Nauwaw ko sa akong nadukong pika niya. Hait kay sa manulti. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!